lakayan ka nga tumpak dita. Hoy, mamaglangon. Sige ah. Tumpak ka tata maimula ta ulom. Maimula ta ulom dita no. Dilar arami din. Ne agtabok kanyo ne. Tabukod. Tamano dumalam uncle. Siglat. Baset. Ay, ado. 2 kilo lang mat. 2 kilo baka yung mga piraso. Wow. Pito. Tas dyan. Dam. Dagos na alam. At least dagos na alam. Nagala si Dano talaga ito. Inom si Dano. Nagpakanak yung nagsapa. Natuti talaga ito. Slaka la tumaktakki dita. Nyong kuwan. Nagilukan? Nagilukan? Ay, kung ano tumagtakki ka. Agsiksik ka magandi tilapia. Wala. Laan. Apo, nagagailan ko. Kita nyo, di ba? Atoy, guys, kapuros di pispan. Ura mo lang di hungkong. Isuna mo lang talaga tikwa. No pa nagluluto. Talaga nga, isuna ti mga ramit. Hang nga siya. Uy. Matudok nga, di tayo mamlaka dito ni. Siksik fins na. Nagsakit pa yung matutudok na niya. Ano ko? Ano? Kapuros di fish pan. Kapuros. Hindi na sa'yo. Yung apay nga na white dagi talaga. Una ta ka lang isip na. Yung nga road na linis. Okay. Di ayanda.